Nagnegatibo sa party drugs ang mga tambal na nasakmit sa Greyhound operation sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center niadtong Biyernes sa kadlawon. Samtang Police Regional Office 7 moabag na sa CPDRC o sa Bureau of Jail Management and Penology sa pagpangita og paagi aron kapugngan ang ilegal nga drugas nga makasud sa mga bilangguan. Kini ang gitutukan ni Luan Mirondina. Gitataw ni Direktor Wardley Hitalia, Acting Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency, nga dili mga party drugs ang nasakmit atol sa Greyhound operation. Ilang gihulagway nga mga over-the-counter drugs lang ug dili ang ngayang kabalakan nga gigamit sa illegal nga kalihukan. Any kind of regulated or dangerous drugs. So hindi na natin identify kung anong klaseng drugs to, pero ito ay malamang over-the-counter mga na drugs. Samtang abagan sa Police Regional Office 7 ang CPDRC aron kapugngan ang iligal nga kalihukan sulod sa bilangguan. Nagtuo si Police Chief Superintendent Dibol Sinas nga ang nasakmit nga 119 ka mga cellphones gigamit sa iligal nga kalihukan. Posibleng ang pagpalit ug ang pagpayuhot gipaagi sa CPDRC inmates nga nanag-iya sa cellphone. Kaya ang amuang namatikdan 20 to 30% ng atong drugs movement kan move ang drugs gikan man sa sulod. Gihangop usab ni Cebu Provincial Legal Officer Orvi Ortega nga negatibo ang gidudahang party drug na nasakmit sulod sa CPDRC. Iyang gihulagway nga mipatuman karon og mas higpit nga pamaagi ang warden sa CPDRC aron kalikayan nga makasud ang mga kontrabando. Og negative na siya, then nabot sabot nga kanang walay nang ecstasy nga ano gyud kasud. Luan Mirondina, Balitang Basta.